Kapuyan eh, Shopee. Shopee. Make. Ang style ni mo, make, no? Hindi pa ka matog. Yung anak di kami. Sige ka. Tarong ang hilot. Tarong ang hilot, make. Agay. Asas makoy apa mosak ka? Wapas makoy soda. Palanggang mama. Palangga. Busog baka ni ron. Wala ni tarong kaon. Sudan. Kaog isda. Ganahan ka isla, di ganahan ka isla karne. Isda gila ganahan. Lang mik. Asa man ka. Ito ka dia magsamok-samok. Diha ka. Tog na tamik. Tog na ta. Maho lang kang kibot ni mo, maho lang kang kibot mo lubot, maho lang ni mo lubot, ani maho na ni mo lubot. Igwad ba? Nalan sa na horon. Tog na. Okay. Tog na ta.